Pwede mo tana. Kabalo ka nang nanamaligyag kuandere kanang kanding. Mo palit ako ba? Wala ra pagid ko kabalo basag na ato unahan. Ah, sige. Lakaw lamang ko. Japon pa kung ipangutana dito sa unahan. Kanina apod. Di oy. Ito. Parino to kaya mo kuan, ang itsura niya, imong kanina. Aw, pwede mangutana? Kapalo ka asa na yun? Ngayon na maligyag kanding dire? Wala na ato unahan. Na dito? Sige. Man. Pwede mong utana? Murag ito mong dito kung ipangutana dito. Ako. Kanina ako gulat dere kana ako gulat. Ay, di ko binaginaangi. Gisunod-sundan dito nimo. Kanina ra ko dere kana ako gulat. Ang bukag sa nila. Di mo kong itsura. Ay kadaghan man gud mi. Balipod mo. Kung say isulot atong akong nakita mo pud imo Okay. Maglalis mo mi og dili mi pareho. Suot. Maubat. Bakit ko mo binuangi mat. Anay ra bugon ni ako Nag-aray po ni ako Ay. Nakoy pangutana kani. Kapalo ka tong nay na maligyag kanding dire? Wag na ito nahan. Ner mo ko. Gahulat dere. Sigurado ko na basi pag abot ako dito. Naanap ko ka dito ha. Tama eh binangin yun. Na. Ay. Uy. Ito ra mong Japon to kung matarayaw ito kung binuangi. Katong dito. Inana ra Japon mo itsura. Kasi ako nga kanina lang ako kandeng. Pag binuangan managay ko nimo na tinud-an na yung matawag na ako pagpalit og kanding. Ano po ni ako agud? Bibi, asa man yung baligyan ng kanding dire? Bupalit ka. Oh. Dali. Binuangan naman nagkukuha no? Mantad dire. Oh, mo kainin. Awanan ni. Tari ang kandeng oh. Asa? Ano? Asa god? Tara oh. What? Tay sa prog manok man na. Matay ako man imong gibinuangan noon. Wala. Ay kandeng. Ya. Mana akong baligya. Matar imo manong kong gibinuangan noon. Ipalit ka o dili? Sa pagpalit na kuana na di man nakanding na. Hindi ka palit. Papalit. Ay buang. Lakaw ko eh. Klaro ni. Klaro ni.